Ang sakramento sa bunyag, uban sa sakramento sa pagkumpirma, pagkalawat, mao ang gitawag og sacraments of Christian initiation. Sanglit sila ang giisip nga pundasyon sa atong Kristohanong kinabuhi. Nga sa ato pa, diha sa atong pagkabinunyagan, nahimong andam ang atong kinabuhi sa pagdawat ug pagpuyo sa mga sugo ni Kristo na atong Ginoo. Moreover, as much as baptism is the basis of the whole Christian life, it is also the gateway to life in the Spirit and the door to which gives access to other sacraments. Nga sa ato pa, pinaagi sa sakramento sa bunyag na ngahimong abli ang atong kinabuhi sa pagdawat sa daghan pang mga grasya sa Dios pinaagi sa ubang sakramento. Itong tuig 1521, nangahimo usab nga abli ang atong mga katigulangan sa pagtuo diha sa ilang pagdawat ug paghangop sa Kristohanong bunyag. Pinaagi sa ilang pagpabunyag na tisok, nitubo ug nilambo ang Kristohanong pagtuo una dinhi sa Sugbo. Mao nga karong tuig 2021 nga mao nga atong pagtimaan sa atong ika-500 nga kasumaran, ato gyung pahimug-atan ang dakong bili sa sakramento sa bunyag sa atong Kristohanon ug espirituhanong kinabuhi. Gawas sa makahuluganon nga paghimo sa mass baptism sa 500 ka mga bata, himuon usab ang subsob nga pag-umol sa tanan kabahin sa kamahinungdanon sakramento sa bunyag. Uban sa nalatid ng daan nga mga kalihukan o selebrasyon, ilakip gayod ang pagpanudlo, pag-umol sa tanan aron makita, mahangop ug mapuy-an ang kinaiya sa pagkabinunyagan. Tumong niini nga ang tanan, mamahimong mapasalamaton ug mapasigarbuhon gayod sa pagpaambit ining kamatuoran ngadto sa uban. Busa, hinaot nga ato gayud kining pagasalmutan tungod kay kitang tanan as baptized Christians, we are all gifted to give.